Jose Recoletos usa sa mga labing karaan nga mga universidad dinhi sa syudad sa Sugbo ug labing daghan og student population. Taliwala sa libuan ka mga estudyante adunay isa ka tinun-an nga talagsaon ra makita sulod sa lawak sa ringan. Mao kini si Ray Lazaga, 34 anyos, usa ka first year psychology student sa USJR nga adunay kondisyon nga gitawag og brittle bone disease. Good morning, sir. Sulod sa usa sa mga lawak ning maong kolehiyo sa Dakbayan sa Sugbo, nagtungha ang usa ka 34 anyos nga tinun-an nga daw sama sa masuso ang gigamyon. Siya, si Ray Lazaga. Bisan og si Ray maoy pinakagamay sa klase, siya ang kinamaguwangan sa tanan niyang first year psychology classmate sa University of San Jose Recoletos. Matagtungha ni Ray, kuyugan siya sa iyang duha ka mapinanggaong igsuon aron motabang niya. Sa ato pa, 3-in-1 silang muskwela. Iyang ate nga si Marites, extension sa iyang mga kamot nga tigsuwat sa iyang mga answers sa school activities ug exams. Iyang kuya nga si Joven, sumpay sa iyang mga batiis nga maoy moalsa niya matagbalhin sa mga classrooms. Mao nga sulod sa lawak sa ringan, kanunay nga anaa sa iyang likod ug kiliran ang iyang mga igsuon, bisan pa man og kinahanglan nilang isakripisyo ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho. Sa iyahang ipakita sa mukha nga kuan maski kami nga normal mi pero wa mi nakatiwas tungod kay sa tanang mga problema kay ako mismo namoy problema so ni quit ko sa ako ang untang goal na gusto na kong pabuton niya siya kay ni push man gud siya so go right fight lang brad laban lang ta ani kay kuyog mangyapon ta ang Ginoo kanunay nagiya man niya so mga tao nga napalibot sa iya protektahan man gyapon ni siya sa pagplano niya nga may eskwela nananghin siya sa ako ang may eskwela ko di ako gina sige mo unsay imong kuan mo support lang ko nimo. Nya o bahin sa di pa man to sa eskwelahan magawas kog sayo masahero nganing uli gi ka sa eskwelahan masahero po ko para sa akong pamilya pod. Karon ani ata sa barangay Babag sa syudad sa Lapu-Lapu ug padulong ta sa panimalay ni Ray ug ato siyang bisitahon ug umustahon. Ayo! Ayo! May adlaw, sir. Dili lang sa panglawas na kasinati ug kalisod sila Ray, kung dili lakip na sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Niining gamay nga balay nga giatupan lang og trapal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nagpuyo si Ray ug ang 12 ka miyembro sa ilang pamilya. Maghigda lang si Ray sa usa ka suok sa ilang balay matag adlaw, tapat sa iyang cellphone ug Rubik's Cube, pampawala sa iyang kalaay. Sanglit kamot ug bukton ra niya ang iyang kaya malihok, bisan sa iyang pagkaon ug pag-inom og tubig, kinahanglan adunay motabang kaniya. Nagsugod ko before 2 years old, nagduwa lang ko ba. Kaya pagka lamba, moto siya dito, sugod. Wala na kuan ko, dili na ko kalaka una ato, makalingkod pa ko sa ato. Unya, di hinay-hinay man siya, every kanang bigliyok na ko ba. Hantod mo ni ako, kamot una, sunod din TL. Kung karon mangusog ka, maka-feel jud kag sakit imong kalawasan. Oh, nay times mabito di pwede siya kanang makalit. Kana kung maglingkod ko. Kay kung musakit ni siya mga 1 month or 2 months mawa. Tungod sa walay klaro nga bentilasyon, adunay higayon nga maglisod og ginhawa si Ray sud sa ilang panimalay. Mao nga gamit ang usa ka plywood, alsahon kini paingon sa ilang lantay sa gawas. Kay mas hamugaway dinhi, mamahimo niyang buhaton ang lain niyang paboritong kalingawan. Ang magpainting nga matud pa niya usa ka pamaagi aron iyang mapadayag ang mga emosyon nga dili niya masulti. Kaniadto, adunay wheelchair nga gigamit si Ray.
Apan sa pipila ka tuig nga pagka-standby niini tungod sa pandemya, natay-an na kini og naguba. Karon wala na ko'y wheelchair. Kay pag grade 12 ko na dito na unong ang man nahimo na mag-online module. Ang akong wheelchair mo na to siya nga nadaot la siya dili na. Kaya akong wheelchair dili man gud kalang uban kalang nga wheelchair nga ako magamit. Kaya na ako wheelchair karon nga gihatag sa gobyerno pero legal kadigo dili ako siya magamit tigalo. Dapat man adjustable siya ba sa back para kalang ang akong kuan ba kana mapapahuway ba. Kay naman di man siya kasugakod kung kanunay lang ko maglingkod. Ang kondisyon ni Ray gitawag og osteogenesis imperfecta, con fragility of the bones. As the term implies, osteogenesis imperfecta. So osteo is bone, and then genesis is, di ba, that's the formation, no? Formation of bone. Imperfecta, imperfect. So from the term itself, may baw ka na there is an imperfect bone formation. So mo gina siya 60%. Na 30 to 40% muna ang kanang organic matrix, and then ang kanang organic muna siya kanang nadiha ang collagen. Now, ang kaning osteogenesis imperfecta, the problem lies on the collagen formation. No? So there is a genetic problem na abnormal, no? There's an abnormal formation of the collagen. Sumala sa datos sa National Human Genome Research Institute, usa sa 10,000 ka tawo sa tibuok kalibutan ang na-diagnose ni ining maong sakit. Apan maingog dubli ang kapait sa pamilya ni Ray, kaysa 8 nila ka mga igsuon, duha sila sa ilang kinamanghuran nga si Bon Rio nga anaa ni ining maong kondisyon. Maayo na lang gani nga itandi kang Ray, maingon nga mild lang ang mga sintomas ni Bon. Kay mas makalihok-lihok siya kaysa sa iyang kuya, nahimo niyang advokasya ang pag-organisa og mga kalihukan alang sa kaayuhan sa mga persons with disability isip presidente sa PWD Association sa ilang dapit. Karon akong gikabisihan ron kay ni-enroll ko og kanang digital skills training online, and then apil sa kog kanang mga leadership program online sad nya president ko sa PWD Babag, and then officer sad ko sa federation sa Tibuok Lapu-Lapu. Inspirasyon ni Bon Rio iyang kuya sa ihang advocacy work, kay dito niya nakita ang kamahinungdanon sa pagkugi taliwala sa mga pagsulay. Siya murag na mo dire kanang kung kuan pa kung atong i-rate murag siya bitoy second or sa pinaka kanang powerful sa balay kay mo sa mga tingog man kung may mga decision making siya medyo doolon, especially when it comes sa financial. Siya silbi man siya may murag kanang amo ang treasurer kung panalitan unsa may mukuan ani ana nya ako sad kana naman sa usahay naman sa kanang makitaan ato sa nakoy hatag sa iya kay siya na may kuan kung asa na ibutang asa na niya ikuan ang kwarta. So mo na siya sabi siya yung murag sa amo kanang murag nag-lead ba. Gani ni pursige gyud sa pag-eskwela si Ray bisan og nataod-taoran kini sa pagsugod tungod sa pagbabag sa iyang inahan kaniadto, kay mahadlo kini nga bugal-bugalan ang iyang anak sa eskwelahan. Sa pangidaron nga 23 pa nakatungtong og grade 1 si Ray og tuod man, nakasinati kini og pagdaog-daog sa iyang mga classmates sa elementary ug high school. Kasuway man ko nga sa high school, ila ko gibuli ba nga ila ko tagak sa hagdan. Nya kay nya mo to niya na ko wala na ako nagpakitag kahadlok ilagi gitod baka nahapit ang gidlo ako go wala ko nagpakitag kahadlok pero gingnan na ako sila nga kalang watch out lang kay sumbong yan tika na sir mana kasag ko pero di ko lang ko sumbong sa ko panggil sa ko amo maestro di lang ko sumbong di ko sumbong sa mama kay mo bera gingan sa mama nga di ta ko muskula kay ibuli jud ko. Apan matod ni Ray, walay makalupig sa sakit nga iyang nabati atol sa pagtaliwan sa iyang inahan ni adtong 2020. Maayo na lang nga ana pa iyang amahan nga kanunay moatiman kaniya bisan pa man sa iyang pangidaron. Akong mama kay
namatay lang siya pag pandemic. Unya mo to yung pinaka worst na mo nako og sa mo pamilya kay ngano didto biya na anak biya ko sa kong mama. Kay permi nako bana every time nga mag-eskwela nako. Siya bigid akong gihimo og kuan kay anak biya gud ako mama nga di ko pwede mo eskwela. And ka maka-eskwela man ko maka-college sa niya anak gud ako mama nga dili kay ngano wag ko na may kwarta. Mo nang gena nako pag ingon ako kwarta lang nga maka-graduate ko mo nang bisag wala siya na ni for sure gapon ko sa akong pag-eskwela og college kinana gud ako mama gud nga di jud ko maka-eskwela. Bisan sa kasakit ug kalisod nga iyang naagian, nagmalampuson si Ray sa iyang pagskwela sa elementary ug senior high school ug nigraduar kini nga with honors. Human sa senior high school, naundang og usa ka tuig sa pagtungha si Ray tungod sa problemang pinansyal. Apan kung unsa kahuyang iyang mga bukog, mausab ang kalig-on sa iyang pagsalig sa Ginoo nga mahinuyon ang iyang damgo nga makapadayon og eskwela pinaagi sa mga anghel sa iyang palibot. Sama na lang ni Dr. Lourdes Sasoy nga iyang nakaila samtang gipaubos siya sa Sacrament of Confirmation sa Our Mother of Perpetual Help Parish. Si Dr. Sasoy usa ka retired medical doctor ug karon gitutukan na ang pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa paghatag og medical check-up sa usa ka gamayng klinik sulod sa maong simbahan. Suway siyang giduol ni Ray aron mamahimong sponsor sa iyang pagskwela ug sa walay pagduha-duha, misugot si Doc Sasoy. Ang ako yung simpatiya sa ingon anak ni Parenia, grabe kaayo kay ayos sa basan na ako'y san nga autistic. Sumaw na nga ang akong simpatiya sa mga ingon aning mga special daw kaayo kay kanang dili lalim nga kuan. Maluy ko sa mga parents, sa mga tagtungod nga nagkaroon og ingon ani nga sakit kay ako na naka-experience ko. Yep. Kini sa unsa iyang panginahanglan naramang ko niya pati sa iyang tuition. Dili siya bitaw silbi mohunong sa ako pagtabang. Dili siya moundang sa kung dili ko mahuman. Muna ko pwede pagamdon nga dili kay namay uban nga kuan gud nga murag makaingon nga human na guro ko tabang igo na to. To sad ko nga mutan-aw makakita pa si Doc nga sa akong pag-graduate og siya gusto na ko nga siya mo paso og mo tawad sa ako widal kay wala naman ko mama na akong kuan sa ko mama gud. Laing anghel sa kinabuhi ni Ray kining taxi driver nga si Jolie Pilipino nga mokugi gyud og hatud kuha niya padung sa eskwelahan ug mohatag pa gyud og discount sa pamliti. Kaya pagkakita na ko niya angay gud siyang tabangan kay natingalam gugud kay gatuo kung kaning kuan ra ba manikin bitaw. Pag kita na ko niya naghigda siya sa katong iyang higdaanan nga gamay nga plywood. And then wa ko kay bawang nga tinuod siya nga tao. So mao to nga marag na luoy ko niya nga manang ni-offer ko nga ako'y matulong kuha niya sa siyang eskwelahan. Bisan no ganing gamay nga tabang lang gud nga kinasing-kasing ba ana. Apan bisan pa man og dunay discount gikan ninong Jolie, mukabat gihapon ngadto sa 1,000 ka pesos ang plitihan back and forth ni Ray tungod sa gilayon sa ilang balay sa Lapu-Lapu padulong sa USJR, mao nga kausa lang sa usa ka semana o usahay pagani kausa lang sa usa ka buwan makaadto sa eskwelahan si Ray. Ray is a very responsible kind of a student. He actually communicates to me constantly. And I'm so sorry because there are times that I couldn't take any replies every time. There are times that he would communicate and I couldn't reply because, you know, I've been very preoccupied, I've been very busy. But at the end of the day, I'm able to see his messages and I acknowledge that, you know, the fact that he's really industrious and responsible enough to handle everything, especially in his studies. And he's actually enrolled in my GEPC class. And although he couldn't, you know, be here meeting after meeting, but Ray has always and constantly communicated to me, which I simply appreciate. Bisan og panagsara magkita si Ray ug iyang mga classmates, kanunay siya nga gihimong inspirasyon sa iyang mga higala nga maninguha sa pag-eskwela. Ang akong masulti kay ma-inspire ko makakita ko niya like
tanaw na ko siya kay nalinguha instead na naa siya di nga na yung situation. So na-inspire pud ko na alright kanang graduate nila ko na kursuha niya gwaon ang tulo ka board exam. So siya nagsilbi na part sa akong motivation. As classmate ni Ray, na-inspire ko kay siya mukugig hapon sa pag-eskwela despite sa iyang kanang disability nga naa karon. And thankful sad ko nga karon ako baskog and ma-motivate ko nga maning kamot kay ako nga nabaskog kanang dapat ko magtarong og eskwela kay si Ray sad gani nga inanay iyang kuan na kaya pa niya mo eskwela gyapon. Ray, despite the situation that you have, I think you just have to keep going and you just have to see yourself being loved by a lot of people, because no matter what we are, who we are, I think at the end of the day, whatever we have also is God-given, and as long as there's life, there's a lot of things that we need to celebrate. So Ray, keep going and continue sailing on. Sa pagkakaroon, nanginahanglan pa si Ray og dugang suporta alang sa iyang transportasyon paingon sa eskwelahan, convertible nga wheelchair ug mga vitamins. Apan ang iyang labing gihandom, mao ang saktong pagtagad alang kanilang mga PWD. Hinuon, samtang anaa pa iyang mga igsuon nga nagsilbing kamot ug mga tiil ni Ray, padayon iyang pakigbisog ug pagdasig kanatong tanan. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.